Dunay usa ka tawo mga igsoon nga nangawat og kanding. Unya dunay gyud nakakita nga nangawat gyud siya og kanding. Busa gisumbong siya ngadto sa pulis o gidakop siya sa pulis. Sa dihang giimbestigaran na siya sa pulis, gipangutana siya nganong nangawat man ka og kanding. Ningon siya wala man ko nangawat og kanding. Siya ingon ang pulis, unsa goy wala nangawat og kanding nga nasakpa na mangani ka, dunay nakakita nimo nangawat kag kanding. Unya min ka wa ka nangawat og kanding. Insya wala lagi. Insya dunay nakakita nimo naguyod ka kanding. Insya dili. Ang akong giguyod ang pisi. Unya nisunod man ang kanding. So dili na ako sala. Wala ko'y sala. Kay ganong nisunod man ang kanding nga pisi may akong giguyod. So muna mga igsuon ang akong giingon sa unahan nga wala gyud ko'y sala. Dili gyud na nako sala. Kay wa man ko nangawat og kanding, pisi ramay akong giguyod, ni sunod man ang kanding. Ang tao mga igsuon bisag unsaon, dili gyud na moangkon og sayop. Munang niingon sila nga walay kawatan nga moangkon sa iyang pagkakawatan. Makita nato mga igsuon nga gikan sa sinugdan, kining maong kamatuoran nga ang tao dili moangkon og sayop, makita nato nga mga panghitabo. Diha sa unang pagbasa nga gikutlo gikan sa basahon sa Henesis, makita nato mga igsuon nga ang Dios nangita sa tawo. Umingon ang Ginoong Dios, hain ka man. Ang tao mitubag na dungog ko ang imong paglakaw sa tanaman. O giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Unsa may ipasabot niining hubo mga igsuon. Ang buot ipasabot sa hubo mao nga guilty. Naked meaning guilty. Nganong guilty man, nganong kanabitaw konsensya, kay ang tao na sayod nga nakasala siya sa paggama sa Ginoo sa tao. Iyang gibutang ang tao sa tanaman, ana ang tanan ditong pagkaon, mga prutas ug uban pa. O gimingon ang Ginoo, pwede nimong kanon ang bisan unsa nga prutas sa tanaman gawas sa bunga niya ng kahoy nga nasa taliwala sa tanaman. Unya ang tao nakakita sa kanindot sa bunga ni ini o gahinungdan nga mikaon siya. Pero dili ingon niya na kasimple ang istorya sa Henesis mga igsoon. Tungod kay sa higayon nga nangutana ang Dios sa tawo, niingon siya nganong nasayod ka man nga hubo ka, mikaon ka ba diay sa bunga sa kahoy nga gidili ko kaninyo. Unsa may tubag sa tawo, wala ko'y sala, dili na ako sala. Sala na niya ng babae nga mong gihatag ka nako. Busa nang utana ang Ginoo sa babae, unsa may imong gibuhat. Ningon ang babae, wala ko'y sala, dili na nako sala. Sala na nang bitin. So dili ko makasasala bisag unsaon. Wala gyud ko sala bisan kanus dili gyud ko magbuhat og sayop, permi gyud na sayop sa uban. Kinsa man nato dinhi mga igsuon na nakahimo og sayop nga sayon kayo mo ingon, sorry kayo nakasala man ko. Sorry kayo nabuhat na ako to, di gyud ay tumao. Sorry kayo di na nako osbon. Kalagmitan mga igsuon, dili gyud mo angkon. Mabitan ng kanunay ta nagkinahanglan og buwis, kanunay ta nagkinahanglan og pulis, kay sila mo'y matuod nga sayop ka, kay nga naman, di man ka mo angkon. Di kinahanglan lain ang mumatuod sa imong sayop. Nga moingon nga, sayop man gutong imong buhat. Di kami magkadili gyud to nako sayop, wala gyud ko sala. So unsa may atong buhaton, sige magtawag tag pulis.
O sige, moadto ta sa kapitan, moadto ta sa huwes, ato na lang ning kasuhon para nga masulba ni atong problema. Kay kung muangkon pa ang tao nga nasayop siya, di sayo nang kayo. Pares ba nang mag-away tungod anang utlanan sa yuta? Kung imong tan-awon na ay kanang muhon isikapikas, kung tadlungon ra gyud na muhon, di wala problema. Kay nara may muhon, so sa ato pa kung nalapaw ka, di ba ka sayop din nalapaw din kung gamay. Pero kay di man ka muangkon, di ba imbis nga utlanan ra hinungdan, nag-away na hinuon mo. Nidako na hinoong problema. Imbis nga gamay ra kay gasto kay utlanan ra, nagkasuhay naman mo, di mo bayad na mong abogado, mo bayad ni ini, mo bayad na ato, dagko na kay gasto, pildi pa ka, nakapinalty pa ka. So dako na hinoong kag problema. Whereas kung niangkon ra ka, it was my fault, I did not do what was right, and that is the end supposed to be. So muna mga igsoon nga ang problema sa tao mao ang garbo. Kay kung moangkon ka nga sayo ka, matandog ang imong garbo kay kinahanglan man nga magpaubos ka kay nasayop man ka. Unya kay di man kaganahan nga tan-awon nga ubos ka sa uban, so imong ipataas ang imong garbo, ikaw nay sayop, ikaw pay isog. So tan-awon kuno nato karon mga igsuon ang atong tagsa kakinabuhi. Kanabitang gitawag og examination of conscience, tan-awon kuno nato ng atong konsyensya dinha kung may konsyensya pa ba. Kay basig ang atong konsyensya gikubala na. Unsa may pasabot ang gikubalan nga konsyensya? Kalagmitan, kung makasala ka, primero pag-anin imong gibuhat, ma-feel pag yun nimo ng guilt. Muna nahitabo sa tao, nabati niya nga nasayop siya, muna nakaingon siya siyang kaugalingon, hubo siya, kay iya man nakita niyang sayop. Pero kalagmitan, diharag yun na sa sinugdan. Pagkasunod, medyo napagamay gihapon kay konsensya, pero nagkagamay na. No, kanang feeling of guilt, nagkagamay na hangtod nga manormalize na ang sayop, unya imo nang dipinsahan ang imong sayop, kay na-normalize naman, insakto naman to para nimo. So, unsaon man nato ni pagtan-aw mga igsuon sa atong sitwasyon karon sa atong panahon karon. Dinhi sa Pilipinas, we are supposed to be proud. Supposed to be proud. Nga naman, kay kita ang the only Christian country of Asia, supposed to be. And we are supposed to be proud kay nga naman, in the entire world outside the Vatican, kita lang ang walay divorce because we are supposed to be Christian countries. Christian country. Pero unsa may nahitabo, tungod sa sayop nga mga buhat sa mga tao, no? Pamabay, panglalaki, mubiya sa iyang bana, mubiya sa iyang asawa, makiipon og lain, noon sa man, na-normalize ang sayop. Tagaan nagatarungan ang sayop. O kay kina-normalize naman, parugan na ang sayop mo na nga, ay puslan mangingon ini, mag-divorce na lamang ta. Di kaya may divorce sa Pilipinas, atong illegalize ng divorce. Diba? So, dilig yun na nako sa'yo, wala gyud ko'y sala, naaman ko sa sitwasyon nga, wala gyud ko'y choice. Wala'y choice, wala gyud ko'y mahimo. But think about it, brothers and sisters. Is it really right to say that you have no choice? Bagyud kay mahimo tinura? Kung atong hinumduman ang tao sa unang pagbasa, wala bagyud siya choice. It is not true. Because we all have choices. And the best choice we can have is to do the will of God. Kung buot yuta nga mupili sa tinud-anay ang pinakanindot nga butang atong pilion, mao ang pagtuman sa kabubuton o sa sugo sa Dios. O ang
sugo kabubuton sa Dios mao nga buhaton nato ang makapahimuot sa Dios ug isalipay ang bisan unsa nga nagbitad kanato pahilayo sa Ginoo. Pero kung normalize na ang sayop, dili na problema kung nalayo batas Ginoo kay normal naman alang nato ang sayop. Soon sa may nahitabo sa ebanghelyo karon mga igsoon, si Jesus miadto sa nipauli sa ilang dapit. Ug niya dito sa usa ka balay nagtigom ang daghang mga tao na busy pag-ayo sa Jesus sa pagtudlo sa mga tao sa mensahe sa Dios sa maayong balita. Apan tungod kay wa naman si higayon nga mukaon tungod lagi sa kadaghan sa trabaho uban sa mga tao o alang sa mga tao, ang naglibot kaniya nga namati sa maayong balita, sila mismo nga nakadungog sa gisulti ni Jesus, miingon nga nabuang siya. Sila mismo nga nakadungog sa pulong ni Jesus, niingon giyawaan siya. Sila mismo nga nakasaksi sa nindot nga mga milagro nga iyang gihimo, miingon kana iyang gibuhat tungod na sa pangulo sa mga yawa. Nganaan nga muna nga nakahimo siya pag-abog sa mga yawa. Ang iya mismong pamilya mituog nga nabuang yun yung tawhana kay di nagani mo kaon. So nangita sila kang Jesus og ang mga tao ningon ana din ang imong inahan og mga igsoon nangita kanimo. Unsa may gisulti ni Jesus, kinsa man ang akong inahan og mga igsoon. Mitanaw siya sa mata usa kanila ug miingon, mao kini sila ang akong inahan ug mga igsoon, ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. So kita mga igsoon tan-awon nato ang tagsa-tagsa nato kinabuhi. Nagtuman ba ta sa kabubuton sa Dios sa tinud-anay gayud? Kay usahay taman lang ta sa mga kanabitaw ritualistic nga pagpakita o pagmatuod sa atong pagtuo, wala sa atong kasing-kasing. Muna nga adunay moingon nga we Filipinos are serious about our faith, but we do not take our faith seriously. Sa may pasabot na, proud kayo tang Kristiyanos ta, Katoliko ta, nagsimba ta, nag-ampo ta, doon na tayo mga debosyon, magpiesta ta, nindot kay mga celebration, kay piesta lagi. Pero asa man ang Dios diha sa atong kasing-kasing. Nausahay gani ang piesta pa may mahimong hinungdan nga dili ta makasimba. Usahay mas palabihon pa man nato ang mga kalihukan sa lungsod o sa baryo sa atong lugar. Kung piesta ng isgutan, maulahi man ang Ginoo. So we are not taking our faith seriously, and supposed to be what we are doing is a manifestation of faith. Gibuhat nato na supposed to be tungod kay doon tayo pagtuo, pero gipuyan ba nato ang atong pagtuo? And it is sad to say, brothers and sisters, nga dinhi sa muingon ta nga Kristohanon ta, Katoliko ta, just think about it. More than 90% of Filipinos are Catholics. Pero matod pa sa survey, more than 50% of Filipinos agree that divorce should become a law in the Philippines. That means probably many of you are in favor of that as well. And yet you claim to be Christians, Catholics. You claim to have faith, but where is faith? Where can we find faith in that reality? Kung mag-unite tinud-anay nga nasa atong kasing-kasing. So dakong hagit mga igsoon o sa alang sa usa ka matuod nga Kristohanon ang tinud-anay nga pagpuyo sa kinabuhi nga iya ni Kristo, sa kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Kay dili paigo nga tawgon nato nga kaugalingon nga Kristohanon o Katoliko, kung dili hinuon kanang mao pagka-Kristohanon ang ayan nga puy-an natong tinud-anay diha sa tagsa nato ka kinabuhi. Mga igsoon, nalipay si Kristo nga midawat kita kaniya diha sa mga sakramento. Apan mas malipay si Kristo kung tumanon nato ang iyang kabubuton diha sa tagsa nato ka kinabuhi.
Kay kung taman lang ta sa mga sakramento, taman lang ta sa pagsimba, unya outside the Mass, we become another person, totally different from that one that was in the church, that one who heard the message of the gospel. Kanindot kayo, buutan kayo ta, matarong kayo ta, ligdong kayo ta, kung nata simbahan, and outside the church we become another person. That is not a person that is pleasing to God. Dili na mo itinod anay nga nakapahimuot sa Ginoo. Kay buot sa Ginoo nga bilang sumusunod niya, tumano nato ang iyang kabubuton. We live our faith. We witness to the others. We show to the others that we are the true followers of our Lord Jesus Christ. We show to the others that above all, for us, it is Christ and nothing else. Nothing more. Only Christ. Mao kana ang tawag sa usa ka matuod nga sumusunod ni Kristo. Busa mga igsuon, ako mahimuot ko sa tinud-anay. Doon ako'y mga kaila nga kung mag-hisgot ka kanabitang temptation, we can say that they have enormous temptations that they have to face day after day. But in the end, they say, I would rather follow Christ. I would rather do the will of Christ. I would rather do things that are pleasing to Christ because I have faith in our Lord Jesus Christ. So mga igsoon, manghinaot ako nga ang mensahe karon sa Ebanghelyo, ang mensahe karong Domingguha alang sa matag usa kanato, magpahinumdom unta kanato nga iya kita ni Kristo o kay iya man ni Kristo. Nagpasabot kini nga magpuyo lamang unta kita o kinabuhi nga makapahimuot ni Kristo. Palihog manindog.